Aniya kita karon sa Shrine City Livelihood Promotion and Technology Development Center aron sa pagsaksi sa mga migraduar sa Bread and Pastry Production NC2 courses. Malampuson ug malipayong migraduar ang 50 ka mga individual sa kursong Bread and Pastry Production NC2 sa Shrine City Livelihood Promotion and Development Center kaniadtong Enero 18, 2023. Kini nga programa gipahigayon sa Dipolog School of Fisheries ug gihatod sa Technical Education and Skills Development Authority ug sa kagamhanang lokal sa dakbayan sa Dapitan, pinaagi sa espesyal nga alokasyon sa scholarship ni Senador Ronald Bato de la Rosa alang sa pagbansay sa paggama sa pan, cake ug uban pa nga makatabang sa ilang panginabuhian. Unta pagpadayon mo sa inyong pagpaningkamot o magamit ninyo inyong natun-an din sa inyong scholarship para mugwapo ang inyong panginabuhi. Ang mga ninghuman sa BPP gilangkuban sa 25 ka partisipante gikan sa syudad sa Dapitan ug ang 25 usab gikan sa lungsod sa La Libertad nga nakabenepisyo sa scholarship and student assistance program ug sila nakadawat sa libre nga training fee ug allowance. Ginaproseso na usab ang ilang starter toolkit nga gilakipan sa mga himan sa paggama ug pan nga makatabang kanila sa pagsugod sa ilang negosyo. Sa mensahe ni Mayor Seth Frederick Halusos, malipayo niya nga gisaysay nga ang iyang administrasyon na ningkamot nga mapagaan ang kahimtang sa panginabuhian sa mga Dapitanon. Mapasalamaton usab ang mayor sa TESDA ug kang Senator Bato sa ilang paghatag og oportunidad sa mga katawhan nga makakuha og bag-o nga mga kahanas, kahibalo ug kinaiya alang sa pagproduce og lokal nga mga pan ug cake nga makatabang sa ilang panginabuhian ug paglambo. Si TESDA Provincial Director Engineer Alan T. Bakatan, mapasalamaton ngadto kang Mayor Halusos sa kanunay nga suporta sa ilang buhatan. To the office of Senator Ronald Bato de la Rosa, the Honorable Mayor Frederick Seth Halusos, the other personalities, the local government of Zamboanga del Norte, and all the municipalities of the province of Zamboanga del Norte for always being support, especially on technical, vocational education and training, so that we can give opportunity ato matagang oportunidad ang makatawan pinaagi sa atong mga nagkalain-lain skills training aron ilang magamit sa ilang pagpanginabuhi. Makatugang income tungod kay sa kahibalo na lang na-acquire through our skills training. Si Ms. Susan Empinado, Livelihood Coordinator o Community Training and Employment Coordinator sa syudad, mapasigarbuhon nga nipahibalo nga ang mga nigraduar na hugpong alang sa pagtukod sa Dapitan City Bread and Pastry Production Association nga mao ang organisasyon nga magtutok nga ang mga ilang kahibalo magamit sa panginabuhi. Malipayon usab niya nga gibutiyag nga ang maong asosasyon adunay tanyag nga trabaho sa lokal nga bakery o catering nga negosyo. Gidahom ni Ms. Empinado nga mahimong rehistrado nga training center ang SCLPDC karong tuiga nga magtanyag sa kurso nga Food Processing NC2, Bread and Pastry Production NC2 ug Hilot Wellness Massage NC2. Plano usab niya nga motanyag og uban pang mga pagbansay nga makatabang sa panginabuhian sa mga Dapitanon. Ang maong programa gitambungan usab nila Executive Assistant sa Mayor nga si Mr. Jose Dario Patilano, Konsel Ricky B. Cuenca sa La Libertad, Ethel Abihero, komandante nga mipresentar ni Senator De La Rosa ug Licenio Lanyuhan nga Vocational School Administrator 3 sa Dipolog School of Fisheries. Gikan sa City Information Division, Lizelle Langan, alang sa Dapitan karon.